May adlaw kanyong tanan mga soking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artistang naghatag sulat kinabuhi sa maong tampo. Tawgan ako ninyo sa pangalan niya Jane, 21 anyos ang pangidaron, ug niya ko karon nagpuyo sa Barangay 12, Moryo Puro 4 at Bang Sementeryo Dapa, Siargao Island. Sa dili pa nako isaysay nga akong kaagi, palihog sa ko sa pagtugtog sa awit nga maoy, makapahinumdum ka nako kung mabatian nako kini. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita lang kaya pag-imungan nino! Lisod ng pamalikod ang baha! Maygon sa bukid! Watch the style! Mga sulilanon na matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makapanlas sa mga lamasang dumana nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidali sa Armen Drama. What's the style?